Suway sa tabong nga 6.9 nga magnitude nga linog nga mitay-og sa Mindanao kagahapon, kumustahon nato ang nagpadayon karon nga search o siguro rescue kay gahapon pa nahitabo and retrieval operation kundi gituhoang nga daghan pa ang natabunan gikan sa lugar nga nahitabuan dito sa Pandada, Davao del Sur. Ato makauban karon live pinagi sa atong RTV 1 Mindanao si Argel Relator. Argel. Papulos mga customer sa South Green Marketing ang mga patayng lawas ka na-recover kaganihang buntag. Sumala pa, duna pa'y 7 ka mga personalidad ang ginapangita sa karon. Wala katulog kining si Lolo Forcuso Archaga sa gibating Kabalaka. Sanglit ningit-ngit na lang, wala pa nakauli ang iyang asawang 73 years old nga si Lola Evangeline. Igo lang kuno na nanghid ang iyang asawa nga magpa-load sa cable TV provider sa Padada ug mag-grocery. Sanglit taga-sulup sila. Alas 2 na balita nga nakuan lagi ang Southern. Yan kay balom ko nga mag-grocery na sila. Ang kanhi, tulo ka andana nga building sa South Green Marketing. Gilamo na sa yuta ang una ug ikaduhang andana. Ang mismong taiya sa mong tindahan, naluwas bisan na kini sa 3rd floor dihang ni Tayog. Bigla kasi yun, walang 10 seconds o 5 seconds, wala kang magawa. Human niya gihuno ang search and rescue operation tungod sa sagunsong aftershocks. Pagka alas 4 sa kadlawon, nagpadayon ang operasyon. Apan gikonsidera na kining search and retrieval operation. Hindi kami hinto hanggat hindi namin ma-clear yung nasa loob. Gamit ang mga ekipo, gipang putol ang mga bakal. Sa matag human og habwa sa backhoe sa mga debris, gina-check sa mga rescuer kung duna na ba'y visible nga lawas sa tao. Pagka alas 6:15 sa buntag, usa ka patayng lawas ang nakuha. Ug pagka alas 8, niabot na sa Duha ang nakuhang patayng lawas. Actually, wala namang problema to sa previous earthquakes. Kaso lang, bumagsak talaga siya kasi ang bitak dyan, bumagsak talaga yung lupa. Gilayong giproseso sa Soko ang mga patayng lawas o gipa-identify sa Kabanay. Subo palandungon, usang asawa ni Lolo Forcuso sa patayng lawas nga nakuha. Patay na sab nga nakita ang lawas ni Elsa Ababon, 57 years old. Una pa man gidala sa punerarya, giampuan sila ni Bishop Guillermo Afable. About 5 minutes before tani area ato nabati ang 4.6 magnitude nga pagtayog. Butang nga mas nakapalisod ug nakapaundang sa ginapahigayong retrieval operation. Bob. Argel, pila ka kilometro ang gilayon na ng Padada from Davao City ug naapil ba rin atong unang linog ni atong mga 2 months ago? Bob, dili na ako makalkula kung pila ka kilometro. Apan kung biyaheon nato ni pinaagi sa ato ang private nga sakyanan, more or less na lang sa 1.5 na oras no ang ato ang biyaheon. So dili kayo nga anak kalayo from Davao City busa kung unsa man ang pagtayog no ug gaingon man kung ang epicenter din sa Padada ug Matanaw sa Davao del Sur no mabati gayud within the Southern Mindanao region. Ug sumala pa sa Fivox dako manggod or taas ang stretch ni ini nga fault line nga gikan diri padulong sa may Malungon padulong na pod dito sa may Makilala fault busa no posible no nga kung natarog no ang kining makilala sa mga pagtayog no series of earthquakes sa milabayng bulan no posible pod nga matarog ang kining fault line dinhi sa Padada hinungdan nga dunay mga nabati karon nga major earthquake. Bob. Thank you so much sa Argel Relator sa 1 Mindanao RGMA TV.